atong hinumduman ang US bases dili mismo sa Subic Bay o gingon man usab ang sa Clark, Subic Bay sa Palace o sa Clark, Pampanga. Kung wala pa mahitabo ang dakong acts of God nga lahar pagbuto sa Mount Pinatubo, in husgay gyud no ang mga resources o nagapikto kini diri sa Subic Bay sa Palace o ginamanosab sa Clark, no, Pampanga. Kung wala pagtatusan, dili ma-open ang mind sa mga senador o uban pang mga officials nining nasod nga Pilipinas. Ubusa ang nahitabo nga wala na i-renew, no, ang US base, no, US military bases, ang treaty with the Philippine government. Og tungod niini may pahawa ang puwersa sa naval forces sa USA diri mismo sa diri mismo, no, sa atuang Subic Bay. And then niniputuhas tasad sa Clark Air Force. Now mausap kini pagkitabo sa nasod nga Pilipinas nga kung wala pa usab kadtong mga lunop sa nasod, kung wala pa ang mga lunop, mahitabo gadili sad ma-discover ang labing dako nga multi-trillion nga mga flood control crocodile funds nga gihigop ra by syndicate niini karong mga pakitabo sa nasod. So kining tanan ang Ginoo mismo mo'y may paukab na to para magkaundan ta ron sa dagan sa nasod nga Pilipinas. And so God controls time. Now nining putuha karon atong giampo nga dunay nagtabo nga kausaban, and God controls the government. God controls time. Hopefully Santos.